Kapin 50 ka loose firearms ang gitunol sa ubang mga residente sa Lanao del Norte ngadto sa lokal nga kagamhanan ug kasundaluhan. Ani ang report. Anaa sa 51 ka loose firearms ang gitunol sa ubang mga residente sa mga lungsod sa Kauswagan, Nunungan ug Pantar sa Lanao del Norte atol sa turnover ceremony sa kampo sa 2nd Mechanized Infantry Brigade sa Barangay Maria Cristina sa Iligan City adlaw Huwebes. Lakip kini sa Small Arms and Light Weapons Program sa gobyerno. Sumala sa 2nd Mechanized Infantry Brigade, dakong tabang ang kooperasyon sa katawhan sa pagpabilin sa kalinaw sa usa ka lugar. Ganito ka nagsusuporta yung mga municipalities natin. They know that reducing yung firearms na nasa communities will definitely help in ensuring na magkaroon ng peaceful environment doon sa kanila. Sumala ni Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, Carlito Galvez Jr., dili na cash grants ang ginahatag sa mga musurrender, inay panginabuhian ug edukasyon. Ang ginagawa po namin, meron po tayong tinatawag na kung sa college, 4 na taon po yun, binibigyan po natin ng 50,000 per year. So more or less 200,000. Napakalaking pera po na yun. Then yung iba naman, ang ginagawa naman natin, katulad ng yung Japan at saka yung UNDP, nagbibigay sila ng pangkabuhayan. Misaad sab ang Kauswagan LGU nga padayon nilang ginapatuman ang programa. Ilabi pa nga gikonsiderang war-torn ang ilang lugar kaniadto. Our history in Kauswagan says volume of what we have undergone before 2010. We were once a war-torn municipality and we initiated our Arms to Farms program. Nagpasalamat sab ang DILG ug LGU sa maong lakang sa kasundaluhan. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.